Dunay usa ka dalaga nga buta nga diin sa tibok niyang kinabuhi wala gyud siya kakita og unsay hitsura sa kalibutan. Usa ka buntag ni anaa sa ilang nataran naghinuktok kini siya. Ug sa wa damha dunay usa ka lalaki nga ming-agi nga diin nakita sa usa ka lalaki ang maong babae. Ug pagtan-aw sa maong nga lalaki namangha siya tungod kay pagtan-aw niya sa maong babae ang nindot ug lawas. Wa magtuo ang lalaki nga kining maong babae usa ka buta. Miabot ang panahon nga ang lalaki nangursunada siya sa pagpamisita didto sa maong nga babae. Ug tuod man namisita ang maong nga lalaki ug didto niya nahibaw-an nga ang maong babae usa ka buta. Taliwala sa iyang nahibaw-an nga ang babae usa ka buta, mipadayon gihapon ang lalaki sa pagpaninguha sa usa ka babae tungod lagi kay dunay mga butang nga iya usab nagustuhan niini. Mao na nga giganahan ug maayo ang usa ka lalaki. Sa ngadto pamisita sa usa ka lalaki, nagkadevelopay silang duha. Miabot ang panahon nga nagkarelasyon sila. Usa ka adlaw ni samtang namisita ang lalaki didto sa babae, iyang nakit-an nga didto sa lingkuranan sa ilang tugkaran naglingkod nagatubang sa Santo Niño. Tuod man pagkakita sa lalaki, iya kining giduol. Pagduol na dito sa lalaki, mao mga iyang nadunggan nga ang usa ka buta nga babae nagampo ug ang pagampo sa mao nga babae niingon, "Lord, kung hatagan mo ko ning higayon nga makakita sa kalibutan bisan lang sa usa ka minuto, ako yung suliton ug ako yung tan-awon ang kaanyag sa kalibutan nga imong binuhat. Ug manghinaot ko Lord nga kini akong pag-ampo imo kining dunggon." Nakadungog man ang lalaki niya na. Mutong ang lalaki, nakaingon ang lalaki nga luuyas mong uyab, wala siya mata, unya wa gyud siya kakita sukad-sukad sa kalibutan. Nakauna-una ang lalaki nga ang iyang duha ka mata iyang idumit ngadto siyang uyab. Kay aron nga matuman kini ang iyang giampo ug pangandoy. Tuod man wala maglangan ang lalaki, miduol siya ngadto sa ginikanan sa babae ug mipadayag siya sa iyang kakursunada nga mohatag sa iyang mata ngadto sa babae.